Aliwag man dito ng tanan. Ang pagbasa sa pasyon sa atong Ginoong sumalang sa Juan. Human makasulti si Jesus, siya ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa tikas bahin sa walay sa Kidron ug nanulod sa usa ka tanaman. Si Judas nga mibudihin niya nakatutol kaayo ang dapita kay tagbuanan man kini ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Busa, giubanan ni Judas ang panon sa mga sundalo ug mga gwardya nga gipadala sa mga pangulong pari o pariseyo nga nagdalag mga sulok, lampara o hinagiban. Nasayod si Jesus sa tanang mga niya, iya silang giduol o nangutana. Kita hindi pangita. Ito ba sila? Si Jesus na taga Nazaret. Si Jesus nito ba? Ako siya. Si Judas ang mabulion, nagbarog uban nila pag-inoy ni Jesus. Misibog sila og nangahapla, ipangutana sila pag-usab ni Jesus. Nito ba sila? Si Jesus na taga Nazaret. Nito ba si Jesus? Natuman ang ginoo ni Jesus. Dunay espada si Simon Pedro nga iyang gilanit ug giwitan si Marco ang salubon sa libong pari ug nakunan sa iyang tuong dalugan apan si Jesus mingon kang Pedro. Unya ang mga gwardiya ug mga sundalo uban sa ilang kapitan midakop kang Jesus. Ilaw siyang gigapos o gidala pagunang anas o gangan ni Caiaphas, ang labang pari at tong suika. Si Caiaphas ay misulti sa mga Hudyo nga mas maayo nga ang usa ka tawo mamatay alang sa tanan. Si Simon Pedro ang ilang tinunan ni sunod kang Jesus. Kay kailangan ang maong tinunan sa labang pari, di pasulod sila sa patio uban ni Jesus. Apan, si Pedro nagpabilin sa gawas. Nigula ang mga tinunan nga kaila sa labong pari ug nagigsulti sa babayeng nagbantay sa pultahan ug ipasulod si Pedro. Ang babayeng nagpasulod ni Pedro sa pultahan ningon. Mitubag siya. Dili. Karon nga ang mga ulipon ug mga gwardya naghaling og kalayo, nanindog sila ug nagpainit itugnaw man. Iberog si Pedro ug nagpainit usab. Ang mga pangulong pari nangutana kang Jesus, bahin sa iyang mga tinunan o sa iyang gipanudlo, sa Jesus mitubag. Sa mga mitubag, usa sa mga gwardiya, bisagpa sa naong ni Jesus o gingon. Si Jesus mitubag. Gipadala niya ang anas na ginapos ngadto kang Caiaphas ang labang pari. Si Simon Pedro nagbarog nga nagpainit sa iyang kaugalingong mingon sila kaniya. Milimot siya umingon. Unya usa sa mga ulipon sa libang pari, pariyente sa gibuga ni Pedro sa dalunggan ng utana. Gilimot kini pag-usab ni Pedro, diha nitugtugaok ang sunog. Unya gidala si Jesus gikan sa balay ni Caiaphas ngadto sa korte sa gobernador. Buntag to, ang mga Hudyo wala mosulod sa palasyo aron dili sila mahugaw sa pagsulod sa balay sa usa ka pagano o sa ingon dili sila sa panghapon sa Pasko sa pagsaliyo, migawas si Pilato og nangutana.
Mitubag sila. Si Pilato ingon. Data siya hukmis mala sa inyong balaod. Apan mingon sila. Tinaw kaayo gikan ini unsang matanga sa kamatayon na ang mahiagom na Jesus sumanda sa iyang gipanagna. Nibalik pagsulod si Pilato sa korte ug gitawag niya sa Jesus ug gipangutana. Ikaw ba sa mga audio? Mitubag sa Jesus. Imo ba kining gisulti sa imong tuong kanimo? Walain nagsulti kanimo. Mitubag si Pilato. Sa Jesus mitubag. Ang akong pagkahari, wala magigan sa kalibutan. Ang hari pag-usama sa mga hari sa kalibutan, ang akong gwardya makig-away, pagluwas ka nato, aron dili ako itugan sa kamot sa mga Hudiyo. Apan ang akong pagkahari, wala magigan dinhi. Gipangutana siya ni Pilato. Mitubag sa Jesus. Ikaw ang nag-ingon, ako hari. Tungod ini, natawa ko aron pagluwas sa aron pagsaksi sa kamatuoran. Ang tanang dapit sa kamatuoran maminaw nako. Si Pilato mingon. Unya miadto si Pilato sa mga Hudyo mingon. Apan namugos sila og misinggit. Si Barabas usa ka karutan. Unya gipakuha ni Pilato sa Jesus ug gipanglatos. Ang mga sundalo naglukon og mga tulok nga gipurong-purong kaniya. Ila sa usahan og kupo nga dagtong pula ug gibalistos sa iyang abaga. Gidool nila siya og giukbuan. Mapuri ang hari sa mga Hudiyo. Ug ila siyang gisagpa sa lawong. Migulat si Pilato pag-usab og mingon sa mga Hudyo. Tanawa na ako sa Pangulo ang angay mamasayon. Wala ko nakita sa laot kanina. Unya migula si Jesus nga may purong-purong sa mga tunog ug nagsulod sa kupo nga dagtong pula. Dahil mugudlo si Pilato kaniya. Tanawa ang tao. Pagkakita kaniya sa mga pangulong pare o sa mga gwardya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Si Pilato mitubag. Buha siya o bilasan siya sa krus. Apan wala ko nakita. Wala ko nakilala sa laot kanina. Mingon ang mga Hudyo. Wala may tanaw. Mala yun. Naalam mamatay siya. Pagkanak. Diyang nadungog kini ni Pilato, misamot siya kahadlok, pagbalik niya sa korte, gipangutanan niya sa Jesus. Apan wala matubag si Jesus, si Pilato miingon kaniya. Hindi tawag ng sulti ka na to. Masayad ka ba nga nagkaroon sa pag-iman sa paglansang ng Mitubag sa Jesus. Wala unta kay kahom sa kay tasan. Wala pa kinikihatag ka na isa kay tasan. Busa, ang nagtugyan ka na ko kanimo lagaw pang satan. Tungod di minalinguha si Pilato pagbuhi niya, kapag nasigit ang mga Hudyo. Kung imong buhian kining tawhana, dili ka higala ni Cesar. Ang tanan nga naghimo siyang kaorganihon pari, supak ni Cesar. Pagkadungog ni Pilato, gidala niya sa Jesus sa gawas sa dapit nga ginanlag sa loob nga bato. Sa Hebreo Gabata, dito gipalingkod siya sa lingkuranan sa mga maghuruko. At daw to sa pangandam alang sa fiesta sa pagsayo, mga alas 12 sa ito. Niingon si Pilato sa mga Hudyo. Apan naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Mitubag si Pilato. Mitubag ang mga pangulong pari. Wala kang may-hari kung dili si Cesar. Busa, gitugyan ni Pilato sa Jesus kanino ang nilansang sa krus. Gipasan ni Jesus ang krus, migawas siya sa syudad, ug miadto sa ginganlag dapit sa Calavera, sa Hebreo Golgota. Dito, gilansang siya sa krus, gilansang uban niya sa isig kapilid ang duha ka tawo. Gipatungan nila sa Jesus,
Nagpasulat si Pilato og pahibalo nga gibutang sa krus. Si Jesus nga taga Nazareth, hari sa mga Hudyo. Daghang Hudyo nakabasa ini, kayang gilansangan ni Jesus duol man sa syudad. Gisulat to sa Hebreo, Latin o Griego. Ningon ang mga pangulong pari ang Pilato. Ayaw ina, hari sa mga Hudyo, hindi tinitawanan, nung hari siya sa mga Hudyo. Mitubag si Pilato. Saya ko masulat. Diha nga gilansang niya sa Jesus sa krus. Gikuha sa mga sundalo ang iyang sapot o gibalin-balin sa usa ka bahin alang sa matagusan nila. O ang tanika nga lubos pagkatahigikan sa taas hangtod sa bus. Umingon sila. Di tayo Diyos, maglipat tayo ng magpapasya niyo. Di hinatuman ang gingon sa kasulatan. Di bahin-bahin nila ang akong sapot o bilang giripahan ang akong bispi. Mao kini ang gibuhat sa mga sundalo. Doon sa krus ni Jesus, nagbarug ang iyang inahan o suong babae sa iyang inahan nga si Maria, asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena. Pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa kinunan niya iyang gihigugma, nga nagkabarog sa dool, mingon siya sa inahan. Kanya mingon siya sa kinunan. Di ka na abtong higayunan, di papuyod sa kinunan, ang inahan sa kaulipiningon niyang balay, kung anin nasayod sa Jesus, nga natapos na ang tanan o mingon siya sumala sa kasulatan. Dihay bangha nga puno sa pait nga alak, gitunlog nila sa alak ang espongha nga gigot sa isugo o gipahid siyang habing. May tilap sa Jesus sa alak o mingon. Unya miluko siya o gitugyan niya ang espiritu. Kaya daw man to sa pangandam, dilibot ang mga Hudyo nga magpabilin sa krus ang mga patayawat sa adlaw sa pahulay. Kaya sagrado kaayo kining adlaw. Busa gihang niya nila si Pilato nga balion ang BTS sa mga tao diha sa krus aron makuha ang mga patayang lawas. Nilabot ang mga sundalo o gibali nila ang BTS sa mga taong gilansang sa krus o banyang krus. Pagdoon nila ni Jesus, ilang nakita kung patay na siya. Busa una na lang nila balian ng iyang BTS. Hinoon, gidungkag sa usa ka mga sundalo ang iyang kilod ug duhagay ang dugo ug tubig. Maugini ang gisulti sa usa ka saksi. Ug tinuod ang iyang gisulti o nasayod siya nga iyang gisulti tinuod. Gisaksi siya aron kamo manood. Nitagok kining tanan aron matuman ang kasulatan. Walay usa sa iyang mga bukog nga dabali ang laing tatsyon. Kumanini, miduol kang Pilato sa Jose nga taga-Arimathea, tinulhan siya ni Jesus. Apan sa tago, tungod sa kahadlok sa gihangyo niya si Pilato, nga iyang kuhaon ang patayng lawas na Jesus. Mitugot si Pilato, niadto siya, o gikuha ang lawas ni Jesus. Si Nicolino na usa ka gabi ni anak, nakikita ni Jesus. Niabot po niya nagdala o sinago ng mira o alo. Ang usama gatos, kalito na ang libog aton. Ikuha nila ang iyang pataylawas ni Jesus.
o gipatoy sa panapton nga nino uban sa kahumot, sumalag sa batasan sa paglubong sa mga Hudyo. Unya dihay tanaman sa bilansangan ni Jesus nga may lubnganan nga wala pa'y sulod. Tiduol man ni kaayo, ug hapit na ang adlaw sa pangandam sa mga Hudyo, ilang gilubong dito sa